Hello my love! Kini di ay nga video akong ipakita sa inyo ang gamay nga istorya sa among balay alampuanan. Ug dako kayo among pasalamat ngadto sa Ginoo nga adunay mga kamot nga iyang gigamit niini sama ni Mr. and Mrs. Rementiso, Mr. and Mrs. Gubaton family, Mr. and Mrs. Pantojas family, and especially sa mga pamilya Paraguso ug ilabi na kang Diboy Paraguso sa iyang paghatag og dakong gugma nga nahimong ingon ini ang among antirom ug uban pang daghan nga iyang gipangdikit-dikit dinhi sa among simbahan. Og gamay na lang gyud ang kulang mahuman na kini. Og thank you kay Ma'am Jera sa pag-prepare sa table kay atol man gyud kini sa among fellowship diri. Ug mao nga daghan kay mi diri. Daghan ang among bisita. Ug ang uban ni ara gyud sa gawas. Kay napuno naman diha sa sulod sa among balay alampuanan. Ug nakanindot pa gyud kay daghan kaayo ang amo ang mga kahoy diri nga naghatag og landong ug dili kay tanto kainit bisag kusog kayo ang init sa adlaw. Tungod kay ang landong nakahatag usab og kabugnaw sa palibot sa hangin nga hinoyohoy. Og samtang naghulat kami suman sa wali, giandam pud nako ang amo ang mga plato, gilimpyuhan na og aron iandam kini sa among mga bisita sa paniudto. Og karon maglungag sad mi og saging, hinog-hinog na ni siya para maka-snack pod mi samtang nag-prepare pa kami para sa paniudto. Og samtang giluto pa ang saging, ako na pong i-prepare ang mga plato diri sa sulod para maandam na ang tanan inig pangaon. Og malipayon kay ko diha oh. Og mao dinhi ang among aparador. Og naplastar gyud na siya diri. Okay, tungod kay nabutangan yun siya extension ng among church. Naplastar gyud murag balay, pwede natulugan. Muna siya ang labas. Ug karon isuroy ta mo dinhi sa gawas. Tan-aw lang gyud ninyo ang video. Ug karon tan-aw nato ang mga gipang prepare nga lutuonon. Kini siya o pansit ug uban pang daghan nga niya diri sa lamisa. Ug daghang kaimig batong mga love gifts ra gyud ni diri. Panghatag sa mga kaigsuonan og naapay isa na to kaigsuon nga grabe ni siya maayo kay muluto nig binignit ginailugan gud iyang binignit mga kaigsuonan tanawa isa ka kaldero nya pag siksik kay namo nga galutog binignit niya di lami kayo ang binignit kay siksi ba kay nag ukay-ukay ana pagkataud-taud ani ginailugan yun siya dali ragi kay nahurot pero wala lang ko kakuhag video. Basta malipayon ang gahimo sa binignit lami pug kayo na ug karon gisukad na namo ang uban niini kay aron amo ang kalingawan og tilaw. Akong namatikdan nga kining magtinabangay nga puno og smile ang binignit lami pud di ay kaayo. Ug wala gyud ni nagdugay ang among binignit dali ra kaayo nahurot gipangita pa nila apan ang uban amo nagyong gisafety aron makatilaw pud mi. Og anhi na pud ta sa lamisa tan-aw nato oy naanay tinakloban diri oy luto naman di ay ni nakahanda na gyud og ni apoy pulag aping melon og orange nga pineapple ug ang uban niini ayan o luto na nakahanda na sa atong bisita sa paniudto ug mao kini tanan ang handa nga naka-prepare na sa lamesa ug busy kay silang duha Sister Fabe o si Ma'am Jera nga nag-prepare diha sa lamesa ug sa among sister ayan sobrang sweet at saka malambing. Og ni ana po diri sa lamisa ang para sa among bisita nga pastor og uban sa iyang mga kaubanan. Og diri niining dapita ako ning ingkod sa
aron sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Og nagkuha po ko gamit video ani para na ako'y makita. Og akong amiga, mao ni sila. Mag-picture sa amiga dali. Ug pagkahuman ana, nagtabang pag yun silag service. Ug daghang salamat sa iyong pagtan-aw. Hinaot sa sunod, magkita na puta. Bye!